Tambok na. Kani ay. Kani. Kani. Aw, okay ra po na. Paaw na po na. May musuon magpayag. Magtanumi og saging mga kaibigan. Kay ang buwan karon takdol paingon. Magpaingon magtakdol. Sino kung nakabuana, nakaiba na. Murag wa pa siguro dong ay bot. Wa po ko kaklaro pod. Wala man ni kadag ilisan ng bataan no. Chill out. Naate alin. Bot. Sila idadali ko ba? Wapa niya. Okay, 30. Okay, 30. Asam na dito? Dito? Oh. Sige. Oh, diha. Og dinhi. Ah. Ang hit eh. Ah.
mabaw na manok. Tunga niya yung muso. Tunga ng muso. Oo. Nakapay gamay niya yung anak ko. Paglarig niya ulit ay nakitali na. Kuhan ma? Yan na. Ari raman diri dong oh. Kana umuan na. Pero inig pamungak makuha raman sama ana oh. Pwede raman nagkuhaon ang mga saha. Nani ay. Hindi mo himusuan no. Hain, oo. Umusuan na ron. Yapil na namo sa video. Maghimuso pa dai ko mga kaibigan. Uy, di man ma. Oo. Magpataw ng kulingkuranan. Dong, wala ba ta kapalit ang snack nila dong? But, oh, bulaklak ng banana. Okay. Adto ta dito mang oh. Adto. Oh. Kaya dadon tare oh. Ayaw, ayaw. Adto gawas. Dadon ta na ay. Saging. Kana, sige. Ah. Diha, diha. Uy, bato. Kani bitaw oh. Kani. Kani siya ang among gitanong ingon ani kadagko. Oh, nya karon oh namunga na. Oh. Ani naman siya kadagko among gitanong. Oh. Lakatan. Bigas.
na diha, labay. Kani. Okay. Kani din he. Ako po ning kuhaan sa puso. Mga kaibigan. Uy. Dips. Okay. Marat na mga kaibigan among video. Subscribe, like, share, and comments. Bye-bye. Bye-bye. Let's go.